problema sa dili epektibo nga antibiotic sa imong manok and sabong? Ayaw na kabalaka? Kay ani ana ang mas epektibo nga Paramox 500 Antibiotic Caplet. Puno sa content sa Tylosin, Amoxicillin ug paracetamol. Aron ang sakit sa imong mga manok and sabong dali nga maayo, mapalit sa mga agri-vet stores.